Agad patak dah. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan. Murag kag bitok. Agad patak dah. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa. Kaliwa. So okay boys, observe. Social distancing. Social distancing. Social distancing. Usa ka pa. Oh, ano ko? Irog diri, irog. Okay. Ano? Adto dito. Oh, ari. Oh, kamot. Okay. So karon kinahanglan nga makuha nato ang atong misyon karong hapuna. So nahibaw na ba sa atong misyon? Kibaw ko, sir. Bawa mo, sir. Tagsa-tagsa lang, may nagkalaban. Sir, sa atong misyon, sir. Tagsa, kinisa. Kibaw ko sa itong mission, sir. Unsay atong misyon? Manakong taglangaw. Dili, langaw. Ang atong misyon na atay target ron karong hapuna. Nga kinahanglan makuha nato karong hapuna usab. Kay importante kayo ni. Sorry, sir. Ikaw, Kawa ko, sir. o sabi, Lamok, sir. di pod. Unsa man day? Papa di mo istoryahe sa inyong dako-dako dai. Ganihan Wala. dito. Wala. Ano sa? Lamok, langaw. Nga Langaw lamok. Sir, kuha, sir. Oy mo ano? Ingon sila nga, manaktak ko ng tag-isda nga ito sa dagat. Yabag di man og manaktak-tag isda nga to sa dagat na at tuaon ta dito. Naamtas libon, di ata diri libon kay importante kay ni atong misyon. Ay, kuha na ako, sir. Kibaw ko kung sana, sir. Unsa man? Mga libang na diha. Di ta mga libang. Ato na seryosohon natong misyon kay importante kayo ni. Kinahanglan karong hapuna. Ma-successful ang atong misyon. Sir, yes, sir. Hubo. Ini ha. Hinay. Hinay. Masini kung tara sila. Patay, igot adiri. Hichat yung Na atong kuan. Na diri ang atong tuyo. Asa? Umusinyas ko ha. Sige. Ingon ako kamang. Kamang pinarmi ha. Sir, sir. Kamang pinarmi. Ayaw na pangtanod man ang kamanga. Bao. Katola. Tula man yun. Hindi mo kakita doon. Mura mga buwan. Tula man. Ablot. Usun. Ato ka to dapita. Ato ni siyang alirungan. Para sigurado yung makuha na to siya rong hapuna. Sige. Ato ka dito. Nayay mo kamang pakloy. Sir. Ato ka dito dapita. Ato dito dapita. Igmat ang mata. Mintras napa siya diha. Naa siya sa ilawom sa kahoy. Taburnok. Saan sir? Ato kaunahan ni Ablot. Yes, sir. Atong alirungan. Aron sigurado na itong makuha ni karong hapuna. Di nakakaikiyas karong hapuna. Di nakakaikiyas. Karon ka. Ura mo tuyo rong hapuna. Orang buang mo. Ay, yata. Sana. Iya, ang kwarta bundol na daan. Kuy, ay buang. Taray. Kani mo dato no gid ni ron. Dakpan din mo ron sa grabing kwarta. Mauna gyud ni. Turang buang mo. Na. Kinahanglan nga ato siyang makuha rong hapuna. Di bahala aron magmalampuson tas to misyon. 1 2 Go damay. 1 2 Durap! Gugurat!
Asa ron? Asa? Dakpa. Tura.